Karon naman ko gabi-gabi lang ko nakabaluan to ni Pastor Ivy. Dito pod mi sa although gilubong naman to kay ano lang mi nag kining death anniversary. Ang among gituan kanina, lahi po to yang pagkahitabo. Sa iyang birthday siya namatay. Manayon sa Bible, adlaw siyang pagkahimugso, adlaw po sa iyang pagkamatay. Pwede po din na mahitabo, no? So, mas sakit gyapon kay ito nga instead unta nga mag-celebrate ka kay birthday, pero mo di ang adlaw sa imong kamatayon. Mga higalang, mga kaigsunan, ni amin ni nga kagabion, aron nga kani nga oras matagaan nato emphasis ang kinabuhi. Ang value sa kinabuhi nga kung mamatay man ang tao, wala ta nasayod ugma sunod adlaw, sunod bulan, sunod tuig. Importante ikaw karon nasayod ka asa ka paingon human mamatay. Dili man ni pwedeng ipanalagma nato nga mayon ka nga ambot ng ka Brad basig aya ra tingalig mamatay. Na ang logic diya mao ni wala gali ka nasayod karon nga buhi ka unsa kag patay na ka. So simple nga illustration, kung moadto kag Cagayan de Oro, siguraduhon nimo nga tang-awon nimong signboard kay basing nga pamarawi na paingon. Unya dili man na pwedeng mosakay ka nya imong gusto atuan Cagayan, nya may ka nga basil di ay mo abot kog Cagayan. Nya dunay signboard didto nga lahi day nga lugar. Na layo na nung kay kag naabtan. So busa nga nining kagabion na ay pulong sa Dios, mao ni ang roadmap nato, mao ni ang mapa sa kinabuhi. Matod pa ni Manny Pacquiao, the Bible is the manual to life. So ang kaning Bible mao ni ang manual sa atong kinabuhi nga aron nga ang kinabuhi sa tao ma-fix siya, mahanay, ma-order, masakto. Kay kita natawo ta nga naagi sa makasasala ang tao. Apan salamat as Ginoo kay nay Bible mao ni ang pulong sa Dios nga mousab sa direction sa atong kinabuhi. Ang word nga Bible means basic instruction before leaving earth. Mga matay tang tanan, pero ang kanindot nga gitagaan tag instruction. Sayop na gyud sa tao kung wala ka nagbaton sa instruction. Kinsa ba nato diri nakasulay na og exam? Di ba? Kita tanan nakasulay na ta og exam. Na ay gitawag multiple choice. Dili man na pwede may ka nga buntot-buntot pas hindi eksakto ni. Ebidensya na nga wa ka nagtuon. Sa samang paagi magtuon ta ni atong kinabuhi, dili ni pwedeng manalag mga basing di ay moabot kog langit. Igsoon, siguraduhon gyud nato ni atong kinabuhi. Muna nga naay ebanghelyo. Amen. Kabalo pa mo sa nang ebanghelyo? Ang ebanghelyo dili na reliyon. Ang ebanghelyo meaning nga si Kristo nagpakatao, nagsakripisyo siya, namatay sa Kalbaryo, sa cross, gilubong og nabanhaw. Si Kristo namatay para nato aron ta malukat. Amen. Gibayran ang atong sala. So busa karong gabi una kinahanglan nga siguraduho nato mailhan gyud nato si Kristo. Kung saan man nato pag-ila ni Kristo, naayang pulong. Amen. So mao ning pulong. So regardless ni unsa ta nga kapunungan, unsa nakapundok, hinumdumi nga dunay usa lang ka Dios ug naay pulong sa Dios aron nga makailata sa Dios ug makasunod taon sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. So sa makausa ako magaingon nga maayong gabi nato ug among gitunol ang among kasub-adan usab sa tibuok pamilya. Pamilyang umali. Magampo ta makaigsunan alang sa pulong. Langit nun nga mahan Dios nga magagahom sa tanan. Ikaw Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw Dios nga tinubdan sa among kinabuhi. Nasayod mi amahan nga wala mi kagahom sa pagpugong sa among kaugalingon. Apan ang tanan naa sa imong pagbulutan. Apan igo na nga nagsaad ka kanamo kinabuhing dayon. Nasayod kami nga temporary lang among pagpuyo sa kalibutan. Dunay utlanan. Apan salamat sa dakong kahigayunan nga kami makaila kanimo og masayod sa imong pulong aron nga kami makaandam og makaalagad kanimo. Mao na kini ang among panahon karon Ginoong Dios nga din kami mudangop kanimo ug among hinulsulan ang among kapakyasan kanimo. Nini kagabi nagampo ko amahan nga ang imong Santo Espiritu magapanggahom sa mong taliwala, mag-abli sa salabutan o sa matag kasing-kasing. Nga imong pulong, dili ni mausik o dili masayang,
mapugas ni karon sa mata kasing-kasing, mamunga kinig pagkamatarong, ug ang kinabuhi mahimong Dios nun ug maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Amahan, nagampo ko sa imong padayon nga paghupay sa tibuok pamilyang umali, ang imong paglig-on kanila ug ang imong pagministeryo. Dalaykon kanini kagabion, himayag dungog alang kanimo. Pinagi lamang sa ngalan ni Kristo Jesus ako nagampo ang tanan magaingon og amen. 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 So, mayong gabi sa makausama kaigsunan, tuguti kami sa paambit kaninyo sa pulong sa Dios. Doon natin pipila ka mga bersikulo nga atong isgutan, atong tunan mga kaigsunan. Dili kalikayan mga kaigsunan nga sakit ning biyaanta sa minahal sa kinabuhi, no? Tinuod man mga kaigsunan sakit, pero mo gingon nga dawato nato ni nga kamatuoran. Tungod kay dili lang kay kita naisama niini. Karong orasa, gali sa statistics survey, dunay pila ka thousands nga mamatay every hour, even every seconds. Gani mga kaigsunan, advantage gali sa gihapon nga masud-ong nimo ang sama ani karon. Kabalo ba ka nga dagang nangamatay karon nga wala na yun ikita sa mga pamilya. Like for example sa Pakistan. Nasayon ba kamo sa Pakistan nga more than 1,000 na ang nangamatay makaigsunan gipambalhog sa makalilisang kayo nga baha. Mga bata nga wala pa, mga inosente gipambaha makaigsunan nangamatay sa dili lalim nga lunok makaigsunan. Labihan kapait o kasakit. Kung dito ta magisgot sa Russia makaigsunan o sa Ukraine, mas makalilisang. Walay gipiling edad. Dunay dagkong mga building makaigsunan gipangtunaw sa dagkong mga missiles. Nangabungkag ang mga kinabuhi sa mga tao. Try to imagine, unsa lang gyud ay ning kinabuhi nato. Kung moabot ang makalilisang nga trahedya o kalamidad, kinsa man ta makaigsunan nga makapanganti sa atong pagkakita. Nagpaila kini nga nanginanglan tag Dios karon. Dili na lalim ang panahon karon. Tinuod man nga pwede tang ma-enjoy karon or ugma o sulod adlaw sa imong kalidad o sa imong lifestyle o sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga naay kamatayon. So naay pulong sa Dios aron ikaw, kita nga mga buhi, maandam ta nga samtang makahimo pa ta sa pagtugyan sa tong kinabuhi sa Dios, mahimo pa nato. Kay di na nato ni mahimo kung wala na tay kinabuhi. So dunay pagwali, dunay pag-encourage nato. Kay kung maabot ang kamatayon makaigsunan, confident ta mo atubang sa Ginoo. Kay duna ra ba gihukmanan makaigsunan atubangan sa Dios. Kung dunay gitawag nga judiciary sa kalibutan or gitawag og hukmanan unsa day sa langit. Hinumdumi nga Dios siya sa hustisya. Kung ang atong nasod makaigsunan nag-serve of justice samot sa langit. Diri sa ibabaw sa yuta sa kalibutan dunay gitawag under the table. Pwede pa natong lipat-lipaton o usabo na to atong mga kaso. Pero atubangan sa Dios makaigsunan, wala gyud tay ikatago makaigsunan, hukman sa Dios ang atong kinabuhi. Amen. So doon ako'y basahon makaigsunan diri sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 12. Nagaingon diri ang pulong sa Dios, miabot sa kalibutan ang sala, pinagiso sa katao, o ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang mga tao. Kung sa gingon sa pulong sa Dios, makaigsunan, nga miabot sa kalibutan ang sala, pinagiso sa katao, o ang sala nagdalag kamatayon, o tungod nga na ang kamatayon, mikuyanap sa tibok kalibutan, tungod kay ang tanan nakasala man. So no wonder makaigsunan nga naagi kamatayon. Dunay kamatayon sa balatian, dunay kamatayon sa mga trahedya or aksidente makaigsunan. Ang timailan ani makaigsunan nganong nay kamatayon tungod kay naay sala sa kalibutan. Kay nakasala kita. Matod sa Roma 3:23 makaigsunan, 6:23, nga ang bayad sa sala maong kamatayon. Apan ang gasa sa Dios kinabuhi nga walay katapusan. Pila ba nato dire nangandoy ta og kinabuhi nga walay katapusan nga saad sa Dios. Pataas daw kamot. Amen. Saad na sa Dios makaigsunan, kinabuhi nga walay katapusan. Karon ang pangidad sa tao
taas na lang gina makaigsunan nga moabot tag 60, 70 ngadto sa 80. Sa Salmo 90 makaigsunan, gisgutan sa Bible nga ang gitas-on sa kinabuhi 70, kung moabot pa yung kag 80, grasya na sa Dios. Try to imagine kung mo edad kag 80, taas na ba na alang nato? May siguro ka taas na na, pastor. Pero mao na gina, kung nag-edad na po kag 80, medyo luya na po ka. So tangawon nimo makaigsunan mo deteriorate jud ning atong lawas. Apan ang good news karon kay naay gisaad ang Dios og kinabuhing walay katapusan. Amen. Naay tinuod nga puloy-anan nga mao ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga gisgutan sa Book of Revelation chapter 20 makaigsunan. Busa karon makaigsunan mangandoy ta sa gisaad sa Dios. Ang Dios nagsaad nato kinabuhi. Apan kini nga kinabuhi dili nato ni makaplagan sa bahandis kalibutan. Kini nga kinabuhi ang gisaad ni Kristo, dili nato ni makaplagan sa bisan unsang nas kalibutan. Naalamang kini kang Kristo. Mato diri sa tong gibasa nga miabot sa kalibutan ang sala ug ang sala nagdalag kamatayon. Adto lang meding adlaw dito sa amo makaigsunan ay dunong kadungog mo sa Dios. Duo lang sa amo dito sa Mantikaw. Tulo sila ka tawo yadto somewhere sa Libertad yata kay namista. Makaigsunan ni uli sila niya nakainom lagi. Overtake sila makaigsunan. Gali sa testimony medyo singgit-singgit pa daw. Siguro kalipay siguro kay nila. Apan tungod lagi kay nakainom makaigsunan. Ang naitabo makaigsunan na side sweep sila sa I think sa Inuba nga sakyanan. Pagka side sweep makaigsunan kay sila man gud poy miduol dito. Nasangit jud sila. Pagka sangit nila makaigsunan napaingon sa trailer, silang tanan makaigsunan giwatas-watas sa trailers alas 11 nas gabi. Tanan gud sila nga matay makaigsunan. Sa ilang kalipay na orasa, pero mao na ito di ay ang katapusan sa ilang katawa. Kinsay magdahom sa kinabuhi nato. Kadaw karon makaigsunan, maayo pa nimong katawa, unya-unya tiod-tiod, wa na ka. Dili ka pangantihan. Pero ang ikapanganti nato karong panahon na, relasyon sa Dios. Amen. Posible ba nga ikaw karon nalimot na kag Dios? Wala na ba ikaw pag-ampo? Wala na kay adtong simbahan? Wala na kay pagbasa sa pulong sa Dios? Puros na siguro ang imong gibuhat kahilayan karon. Igsuon ni orasa. Nang hinaot ko nga instrumento ko sa Dios alang nimo. Pukawon ta ka. Mata igsuon. Tutuki si Kristo. Nag-ingon ng Hebrew chapter 12 verse 2. Itutok imong mata kang Kristo. He is the author and the finisher of faith. Walay ikapanginambog nato sa tong kinabuhi. Nga naman, kaya ang kamatayon makaigsunan, mato pa sa Bible, sama usab kinis kawatan. Nga moabot sa takna, nga walay usang nasayod. Kinsa ba'y kawatan nga manangin